uli mo? Mga tulog mo sa inyo. Maria, di ka kasabay sa amo? Sayang, lami kay makupa. Dagdag jud kayo. Tapos sa inyong manda, natulog pa mo, nakaginansi pa mo gulang. Sarap Maria! Hala, sugang ng Marlin ay. Tara na, Clean. Nagulat ato sila ron dito. Time sa, Betty. Atong liilion si Maria ba kung asa siya napit. Kaya ato siyang paubanon. Maria, katulog diya. Hindi ko itong mga bataan, mga laagan. Lagi ma, matulog lagi ko. Yung nga na imong mata. Katulog, uy. Kami kitong makupa ron ba. Sayang, kung kauban sa ilaha. Di ara si Maria, oh. Sa man, ro? Ramag na yan nitsit. Uy, naalagi mo diya. Oh, dali, ibanta. Asay mong mama. Asa sulod. Ano ba? Kawas na. Ay, magbuoy, mainom sa kong tubig, di? Tara na, sibat na din ha. Sige. Maria, Patay sa panjun. namong duha ha, wa pa day mo manguli. Karon mo. Run. Ba't nilagyan mo duha mamalik mo? Maria, sunod sa kwarto. Diha ka matulog, Maria. Ma, tapos na din mama, oh. Dili ra ko mag-atang sa putahan. Imo la kong lipat-lipaton ha. Patulog na lagi ko, ma. Iyungan ang mata nimo. Ito ang lilion, biti. Sige, Clean. Hala, nadyo dai si Maria diri natulog. Uy, silang Marlin, oh. Ibantayan mo din niya si Maria natulog. Eh, atin tawagon si Maria. Sige, hinay-hinay lang, biti, ha. Maria! Maria! Pero magnaana po niya na rap. Murag si Clear jud si Betty ba? Maria! Maria. Wala kami nang uli kay pasabayon ka na mo. Tara, kay natulog yung mama. Tara! Sige!